Guys, mao na ni akong gitrabaho diri guys nga paghawan sa saging. So, mao mo gini nindot gid nga trabaho sa bukid nga magtanom tag unsay matanom para naatay maani nga di ta magsalig sa kamahal sa presyo sa mugas. So, pwede na ta magtanom diri saging kinahanglan tay hawanan. So, nga mais or utanon o unsa klase nga utanon para lang naatay maharbis pohon. So mo na ni nga time nga sa panahon nga nanakoy mga utanon diri og mais makaharbis nako. Mo na ni panahon nga ang bugas mo barato na. Nindot na kini nga kung gihimo guys. Hinaot nga kamo diha mao pud mo ni nga trabaho sa binukid kay lisod kayo kung ako rang usa diri maglingkamot nga inani nga sitwasyon. Ya kamo diha nagsalig nga naamoy ko tay kapalitan ng unsa kamahal sa presyo sa bukas o unsa mga paliton nga mahal. So kita nga mga tao kita rin naghimo og daan nga ang presyo sa mga presyo sa tanan nga palitonon kita rin naghimo og daan nga ni mahal ang presyo tungod kay wa ta nag-uma sa kabukiran. So mao na nga maningkamot ta para muus-us ang mga tanang presyo nga palitonon kinsa sa pamay mo palit og bugas diag natay mais yan natay utanon natay maharbis dring saging o unsay klase nga utanon di na ta magsalig des mga presyo nga mahal nga baligya kay na naman tay atuan diri nga income. So mao na siya guys pero panagsaran nga akong kakugi guys labi gyud ang akong katapulan. So human guys liguan na to ni diri kandiot kay daerah tubig ilim pita nakaproblema kaway kabo isod rin lapita diri ngiriya guys kawa may kabo aligo tagoy kabo ni guys. So thank you kay sa inyong pag-views niya guys. Good morning all.